7-Eleven. Manim dala nga kotse. Vista West. Sila cafe. Ang nado diri kay overview. Manimong first nga atuan in good thing kay minghor kayo. Di ta ma-expose sa lain-lain na tao. Okay, next. Sa may cafe kay maning odto dito sa Chelly's. Wow, nice. Muralig na exclusive lagi. Ah. Hi! After pila ka liko-liko. Mga nangawala nami. Hi. Hi! We're going to there. Ana, mag-hike ni diri. Ang nakaayos kay kami ra gid dire. Wala joy katao-tao. Pero palibot nimo is nature. Tapos na lang ang caretaker. Tapos na yung mga few houses sa silingan-silingan. Ito dito. Tapos kana then kanima nang mga akal. Praise God nga ang travel is safe and medyo nalapok na jud ang amuang car. Nami friend si Hachi. Si Hachiko. Musang itagaan og food para bantayan mo niya later. So medyo mag-hike pa. Gamay. Na sila cherry dito. Lang baylutaan na lang gabi. Okay, thank you. Sure. Love you. Love you. Magwapo rin na niya itong mga mama and tatay. Nani itong style mo. Di as probinsya ma. Butang taog. Payag ni Insong. Ah, grabe. Mapod ka niya mong gipili. Kay if dole ta sa other people, that good, not good pa sa pagkakaroon. Okay. Social distancing nga nito sa Iligan, no? Hangin medyo tunog na kayo. Okay. 3:45 na po.
kusina, tapos kwarto. Nice! Look. Ay, nalagay mga wiring bro, maka Doon ang mga suga, pero hindi pa pwede maka-charge ang baterya ra ang source. Pero good for the night na siya. Si Bro Dave, mong kuan guide diri. Di ko sure no kung matunog sa video ang hangin, pero grabe siya ka hangin diri karon. Medyo taligsik. Ano bukid, alas 5:20 pa. Mga na. Doto na, lungag. Ready na kayo. Nakaslip we. Good night. Mama, muna. Pang gutom ng mga baby. Naon. Birthday to you. Kakahawa na mag-dinner. Tapos, namin diri sa taas. Chill. 10:45 na. And everyone's busy. Pag-prepare. No, not the apple. No, tara. Morning, 5:14. 5:14. Nami-diri siya katong second floor. Paman sila. Morning. Bro, yan yung mga habol bro. Morning. Wow. Yan lang, di pa trabaho man yung Chelly lang. Maulaw ta. Mang mando rabi ni sa NGCP. Maulaw ta ni ma'am. Hi sakyanan, are you okay there? Dave! Jericho! Ay, okay, ngalan ni Jericho sa kuan, pangako sa'yo. Agilo. Ang Ang hello. hello! Hello. Ang hello! Mama, bebe. Pagtapa ni Jericho. Mahadlok mga. Gabi, perting tapad na to gabi eh. Yan ay. Uy, iyahay kayo mong posisyon ni Frank dito kay Dol Sududan. Bahala ng prutas na yun. All packed.